karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ay, salamat. Nahilunas kawas. Unsa ka ako na akong liliun, no? Ako lang liliun, oy. Ala, kakabot sa sala. Gawas di Ayisa. Patay. Ang gitawag ko. Unsa man ka? Bungol ka? Gawas di. Oo, sir. Naglingkod naman siya sa sofa. May isugo ka, sir? Lingkod. Uh, Ayaw diha. Asa man di kong tapita mo lingkod, Sir Hans? Lingkod diha sa rocking chair. Ha? Oo. Naibaw ka ba? Nga si Kara ang nagpalit ang nagbaong rocking chair? Kung iya man ang lingkuranan, siya lang ang angay nga malingkodan ha, Sir Hans. Pero, wa na siya. Busa wa na ilaing mulingkod anang maong lingkuranan. Gawas nimo. Sir. Lingkod na! Oo, sir. May sakit nga insomnia si Kara. Mga ganahan siya nga matug diha sa rocking chair. Mahal, tanawa ko na si akong gipalit. Rocking chair? Oo. Ani ni dinhi sa sala. Aron ko mutukar ang akong insomnia. Anak ko diha ang tudo makatuog ko. Ay, okay sumnada. Og ikaw sab mahal. Kung lapoy nakaayo ka sa trabaho, may mo nga anak na ka maglingkod-lingkod. Una ka matug sa sud sa imong kwarto. Unya, ato na nato ibutang sa may veranda sa hapon. Kay nindot kayo nga tan-awon ang pagsahop sa adlaw. Matagsap sa adlaw. Kauban ko si Kara nga maglantaw na ini. Pero imo na giputol. Pasaylo ako, Sir Hans. Mapasaylo ko lang ikaw. Kung ikabalik mo na ako si Kara. Sir Hans, Kinahanglang mabuhi si Kara na ning baya. dili in taon ko Ginoo, Sir Hans, nga makabanhaw o patay. O problema na mo. Tabang mga langit. At sabi ako buhaton na ramugkaan ang gibati ni Sir Hans. Ako maginakaingon ini ba? Bisan at saon, ako cute. Manglimpyo na lang ko ining sala, uy. Kuyaw man ko matunok mi ini. Mulakaw una ko, Tiyo Poloy. Well, asa magsugo pangita ni Aisa, ha? At Tukos Plaza. Mamasin ko nga na ato dito magbagdoy-bagdoy kas Plaza sa Ayesa. Nahala. Pero mas maitingalan nga tawgan mo pagbalik ang number ni Aisa. Kung lalaki gyapon mo tubag, ato na yung i-report sa kapulisan. Inigbalik na ko kung dili na ko makitaan si Ayesas Plaza. Ako na ning ipadakop sa kapulisan. Pero, Cho, Sama yun. Sa imsan na ng pero naman sa gadiha. pero wa magyuto siya kidnapa. Milayas man to siya. Bisa mong sa pangrasyon basta kay ato ni padangop sa kapulisan. Mato ng kapulisan, pagandang nagpisto ni Aisa daan. Oo, kaya naman ko yung picture niya ba? Mas maayo tingali kung ato nang ipagawas nga missing si Aisa. Ha? Hey! Pagmata! Aray! Tarantada, gid ka bisag unsaon. Sir Hans, good morning. Sorry, sir, nakurat lang ko. Taas ng adlaw. Magsigil nga pagkatuog diha. Di ka magluto pamahong, ha? Oo, sir. Sorry. Kaadlaw na magkukong nakatog.
Uwa kay nabantayan, sir. Hapsay na kayo ang sala, no? Uwa na ang mga gipang buak nimo. Ako namang gipang labay sa basurahan dito sa luyo. Unya, ako na sa ning gimapan ang sawg nga nabasa sa red wine. Laysyo sa kamanghagi, sir, uy. Red wine man gid ang dunay sud imong gilambos. Ayaw ka balaka. Kaysa sunod, ako na ipayarok nimo. Una na ako lambos. Ay, okay na, sir. Okay na. Mas maayo din ang ilambos ang red wine nga dunay sud. Okay na kayo na, uy. Sige, sir. Magluto na ako pamahaw, ha? Kuya, wag batasan ini, Sir Hans, uy. Hilak sa gabi idang hakis, unya. Istriktos adlaw. Frank, kamo na si Dindo ang bata din ha. Muna na ko. Dadun na ako ang akong kamera. Apag edit na may kuwangan eh. O ipapasa na lang dayon ni Dindo nimo ang iyang mga kuha sa reception. Sige na. Adto lang sakay sa van. Kailan naman kabalik ako sa bahay sa Pangpang. Hey, Kent. Asa naman ka? Ako rin bantayan mo? Dili man. Klaro kaayo ka kuna-huna ha. Naato lang gani nga mugawasan ko. Upaulit ako. Pwede mo sabay na lang ko nimo. Nahibaw ko nga may dakan si Canon Claire. O may diver ka. Ayaw na lang pagsamok-samok kong kuyog na ko. Ouch. Sakita na gini mong manulti, Kent, uy. Kung dili ka gustong masakitan o mainsulto, ayaw na pagdutdot na ko. O ayaw pagsig sunod-sunod na ko. Huwag mo ko magsunod-sunod ni mo. Ipaunsa mo na ni mo nga invited man sad ko sa kasal sa anak sa mayor. Invited man ka. Di pabilin ka din eh. Kaya ako doon ako ilaing trabaho ng atimanon. Shit. Idlas ka na gid kaayo da. Pero dili ko mo surrender. Kailangan lang mo balik ka sa akong mga kamot. Diha ka, ha, King Chair? Hoy! Anong gibutang man nimo ang naking chair des veranda? Kuan, ako lang nang giandam-daan para sa pagsahop sa adlaw, sir. O nga naman kuno be? Nalimot kasi magisulti na ko gabi, eh. Kining imong rocking chair, ibutang ni dinhi maadlaw, hantod sa pagsahop sa adlaw. Kay ganahan mo tan-aw sa pagsahop sa adlaw gikan dinhi sa veranda. Unsa man? Nalimot kasi magisulti? Oh? Bunga lang dito sim kahubog, Sir Hans? Ambot nimo. Ambot ko nila ako. Di na naman niyo siya masabot, eh. Di na kayo masabot tawana. Hala? Karoon pa ko. Katagal mo dis bunga sa santol sa luyo? Sus, lamiar ba ng santol, uy? May takon. Marang ni Ayisa kini mga pinalit kong ilisan niya. Isa? Hain na masab ka! Naunsa nun sa ni Kuya Hans? Nangisog nung sa nga nangita ni Ayisa. Ken! Hain si Isa. Naunsa ka di kuya? Kung ako may pangitaan ni mo na Ayisa nga karoon ko naabot. Ayaw na lang pamakakeng. Nasa sud sa imong auto sa Isa, no? Wa ko kakita ni Ayisa din kuya. Isa? Isa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!